and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni naghinapostang sugilanon, mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Wala siya. Wala si Larry. Gibihan ako niya sa hipit. Look at me. I'm not ever leaving you. Pasudlat ko sa imong pinapinisi. Padayon ako sa imong kasing-kasing. Mahimo ba? When I saw I know. Makaingon kang mapahusgahan ko sa ikayon. I just want you to know na niara ko. Because you didn't notice. Dave, I'm... Magpaabot ko no matter how long. what you tried to show. Nga kami, usaw man na ito ron. Nga nawa naman kung din magpuyo ang imong manghod. Ugwa sa mahibawang tag-iyan ng bahay nga iyang gabangan, sa una ba? Kung hain na siya karon. Piskot ng manghura. Kalit-kalit mag-ubatong tao nga bag-o pa niyang gikaila. Bigay man dayon. Unsay dugayan. Kayang parehas niya siya ni mo. Nga, wa mahalin. Hoy! Bata pa ko ha? Wasan ko magdali. Batang edad at tiguang kang dagway. May lang. Kay na edad nga bata. Imo, dagway edad. Tiguang tanan. Wahay! Ito ba niya? Unya kabot ka ng edad ba? Oh, labaw pa. Ay, gosh. Alapat pag itingali, klaro anak. Taas kang kinabuhi. Nga naman, Ay, dakong-dakongkan. baliayin ko hasul ba ni mo Kung saan kayo naturo no nga, wa mo sa ginag lili din ingko. Saan mo na to ingko? Ito baga ko ko. Labot bitaw kay mamaulit ta si isla. Ang masibat yung gatong. Imong umabot ta ni mo nga masawa. Sibat. Imong siyang gilasan. Yak! Di ko atoy! Katiguan na to? Di naman tanto ka anak ko Gusto kong daghang anak ingko. Ano ko niya akong similya Batan ang ko. Hay. Ang tinuol bitaw ingko no? Di naman sa ko ginamang balik ko isla Buka! Uy nga naman. Kan mingaw do, mingaw. O sasab na. Mingaw na kayo Ngawa na slili dito. Nya. Usap-asab. Feeling na ko. Ni sa syudad ang maayo na kong ugma. Gamay na maliguwang ba? Makakita ang trabaho din ba? Pagpangita ang maliguwang ganakugod. Bide, but. Nya. May kwarta ka rin ko no? May kwarta ka no? Oo, suko kay salig. Na, ako pa. Bengon ini lang kuno, bro. Kwartahan kay kuno. Lo. Abangan na to ni atong giabangan ni Gina sa una lo. Kini ba? Kay bangan Gina ba? Abangan ta ni. Ikaw say bayad ko. Kay kung makakita niya akong trabaho, ako niya mo abang ini. Ikaw labing siguro paulit niya ka isla ba? Ay. Buang nga bitaw. Bintot. Nawad ano masino ko ganang paulit doon sa ato Ngawa na staling. Gimingaw ko stiguang baldita Kumusta na kasi ano? Uy. Naapaday ka diya, ma'am. Ay, wala pa taong kumubiya din Nagsigira ko paminaw ninyong duha. Nya unsa pag yun? Muabang ka bugdayon din o ihatag ko kiniglain? Muabang. Aw, lagi. O darag yawi sa di pa ni ko balimot. Advance duha ka bulan. Duha ka bulan na bayaran ninyo. Nya, deposito pa yun og lain. Duha ka bulan. Dako na kong bayaran. Unya, unsa man, dili ka. Ay na lang gud ingko. Ingong biya ka, daghang ka kwarta. Bayar mo lang gud. Kut. Ay, lagi, pero... Stoy. Ay, kalimot
Magtunga niya tag-abang din ha kung may trabaho ka na ha. Ayaw lagi. Ay. Husto na. Oh, salamat ine. Sige, adto na ka. Ay. Dali na. Manunod ka. Kinsa may magdahom, oy. Nga babalik ka din eh. O, sige. Diyan ka sa ibabaw, higdanan ha. Ako di ubos. Aw. Lain sa ika akong patikang-tikang pa imo sa babaw. Hay. Kalaay na inuunoy nga. Wala sa dinhi uban na to in kuno, no? Kuno. Kini sang manghura. Hain sa kani. Bisag buang-buang tong dako pero mingaon may kwato. Tawag ko din mo. Oh. La. Tono. Ngano wa mo kumakaon na anda yun ay? Ambot ni mo. Sige. Manawag kong Gina. Manawag ko. Hey! Oy, go! Nahibaw ko, bubalik mo. Please, sultihin ko na yung stirod. Asa ko napita makita si Lily. Hain sila, maluoy mo ko. Wa na oy! Sige magkagpamugos. May palayo ganit nimo pasabot nga di na siya nimo. Mahal ko ni Lily. Ug mahal ko usab siya. Pero wa na mo ipakigbisog inyong gugma nga unta nasayod mo unta ka nga di mo malagsuong tinuod. O, nahibaw ka? Nahibaw ka? Gawas lang ni Lily. Ang sa'yo ko? Wa na ito niyo pahibaw Di ba nga? Atuyo manggod. Nga wa pahibaw-an ni Taling Lilis matuod. Mas dali alang ni Lily ang paghikalimot niya sa iyang pagbati diha ni mo lare. Kung tuhuan gihapon niya nga magsuon mo duha. Mao na siya. Shit! No. Dili ba mong kalimtan ko ni Lily? Patas ng laban! Wahay! Gibiyaan kang Lily! O di na kita siyang pakita pa! Bagong tikon! Gala ka na! Buhay na kong kwelyo ay! Bisan adto pa siya butago, stumoy sa kalibutan pagitaot ko gihapon siya. Ug makitaan ko gihapon siya. Kay dili ko mo, not until I will find her. Oo niya! Mau maka! Buhay na ko ba? Mag-isi na! Gara sa kada! May bago na Inko. Pitit gini ba? Inko. Astoy, Minaw ha. Minaw, labi niyo kilari. Wa na ko'y ikatabang nimo ni anang dapita. Kay bisan ako do, wa ko nasultihi kung asa sila paingon. I'm gonna find her. No matter what. Please. Please lang. Kung manawag niyo si Lily, please, tell me. Kung manawag, o niyang dili. Gusto ko mamasin. Matag adlaw, anhiyon ko kamo aron mangumusta. Adi yung doon kanini ay. Mahal king abang. No worries. Ako ni bahala sa abangan din Ayaw ninyo biyaik kining dapita. I know nga, dinhi siya unang mupaingon. If ever, mubalik pa siya din sa syudad. Basta ha? Ikay bayad sa abangan ha? Ayaw na ninyo problema ha. Aw, may noon! Nakasiguro mo nga, wa sila ubalik sa isla. Imposible king mo balik pa sila dito. Mao ba? Sige. Di lang ko magdugahin ko. Bintot. Mo pauli ka na. Yes. Sa mong pinuyanan ni Lily. Adto ko siya paabutan dito, Inko. Hoy! Hoy! Adtol sa may puyog balik, may! Nindot ito kay Irkon Tibok Bay! Hilamoy, dagboy ay. Ikaw ha, maro kay ka ha. Nakaabang tanga ni pipila kabuwan din hey. Nga advance, unya imo pagang pabayaran gison. Anak mo gina. Sige lang. Mamawi lagi ko. Inig makatrabaho na ko.
Pero, tempa. Balik ta sa itong kisigutan. Hain mo kas Lili, no? Hain ka paingon-ing ko, no? Oy, Lele! Uy, saan si man yung bata, Uy, nagutamang ka. Nagpungko ka man diha, ay! Nasa ka nanano man ka nga dako na man kayo ng tiyan ni mo. Dahil tan-awa, naglisod ka na ng pungko diha. Gusto kong punon sa mga buwak ang palibot ng atong gipuy-an nila. Aron inigawas sa kong anak, colorful ang palibot nga iyang makita. Oy, ipalihok ka na sa tong katabang. Ayaw, pangunay diha. Dali. Barog na diha. Si Lula ba? Kabalakan naman ni mo, uy. Tabangi ko, barog la. Ito tanawan na, lisod ka nagbarag. Kabugat ang nang gidadaan ni mong doha kabata diha sa usay mong tiyana. Kaluha, good na, good. Di, kupot na ko. Kupot. Kakadiyot lang la. Okay. Nga naman ka. Ano man ka di magkamudayot og barag. Kadiyot sala. Nga naman, lisod yung barag. Dili. Murag. Agay. Sakit man akong batang la. Wala! Pero, panuhot lang tingali ni. Nawa naman sab. Magwawa niya ang balik ang sakit. Ganina pa nila. Hinungdan nga gilingaw-lingaw kang akong kaugalingon. Aron di ko maguna-una sa sakit. Pero, natuan na sadla. Nisanting na sad. Oy, kaginoo ko kon mao ka na. Lili apo ko. Mga anak ka na. Sala. Dili ba nga paabot naman nimo karong buwan na? Dali na. Mga to na kita sa ospital. Tana, dali na. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!